and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Andres, nahumanan ako ang plano. Mayo. Diyang hinimo na kong mapa kung unsaon pagsod ang maong kampo. Kano sa ka mohatag og briefing namo, ka Andres? Dili ako ang muhatag og briefing sa maong raid, Karudi. Kinsa man di ay? Si Kahuan? Dili sab si Kahuan. Ikaw ang akong gipabuhat sa plano. Busa ikaw ang muhatag og briefing sa maong raid. Ug ikaw, Karudi, ang mangu sa maong raid. Ganong ako man, ka Andres. Gawas nga niya kakaroon sa usa ka malisud nga pagsuway. Para nako, kasaligan ka, Karudi. Ako mo imango? Ikaw, Karudi. Apan, Pilian ka ni Kahuan ug mga sakop sa armadong partisano didto sa patag ug dinhi sa bukid. Sila mo'y imong mga tao. Pilian ka na ko og labing hanas sa maong gimbuhaton. Unsa imo ikasulti, Karudi? kung ingon niya ang inyong pagsalig nako dan imatudo sab nako diha ninyo nga dili mo maawawan ug mapakyas sa maong pagsalig. Kahuan, kinahanglan sa labing dali yun kasugdan ng pagpili sa ikaw ba ni Karudi. Oh, Andres, ang kasugdan dayon ang paglihok ug pagbansay-bansay ug briefing sa maong raid. Kumplito na dayang tanan sa mapa. Ang atong mapa nga hinimo ug ang mapa nga hinimo ni Karudi nagkatampuhay. Oh, Andres. Unsa imong ikasulti ni Karudi? Makamao siya, Andres. Kung nakasaksi ka lang sa dihang naapiki na kami sa checkpoint, kung dili kami madakpan, apan mga matay gid kami duha. Apan ambot o giunsa niya nga wa naman mihilapte. Matod pa niya nga ang mga armas self-defense lang, batok sa mga NPA. Nagkadaghan naman gud mo mga NPA din he. Kahuan, gikinahanglan ako imong pagka-army ni higayon na. Andam ko sa tanang higayon, Karudi. Pasensya ka na. Namalihog lang ko sa akong commander. Alis! Kahuan! Ngabot sila! Karudi, ni ana mga kauban sa raid. Kameri. Oh, Kameri. nagsuwat ko ka, Agnes. Unya na lang ka na tiwasa. Gipatawag ta. Ha? Unsa ka man ka-update, Kamiri? Ang boto kay pasabot, unsa ka kahanas sa pistola. Kasaligan siya, Commander Tiago. Saksi ko. Hanas ug abtik si Kamiri. Dungan ming nagbansay-bansay. Dila ko magita paglaim. Ikaw mo imong silot sa kamatayon sa sakripist. Uy, kanindot kud anak, Commander Tiago. Usa siya katinyente sa baryo. Grabe na kayong iyang pagkadautan. Gipadada na siya bala. Apan nang hagit hinuon nato. Kung mahubog, magsigit-singgit, kung hain na kuno kita mga bagong hukbong bayan. Lami ana, oy, Commander. Dawaton ba ni mo maong gibuhaton, Kameri? Oh, sa tibuok ug sa mapula kong kasing-kasing, akong dawaton, Commander Tiago. Yang mga datos kuno sa kinitawana, kagahapon pa kini makumpleto. Sa diyan na ibawa na mo nga mailawom ka sa sakamakuting pagsuway. Gitagana dayon kini namo para nimo, Kameri. Itunon ko kini diha nimo. Hatagan kag katungod sa pagbasa niini. Human mo basa sa mga datos, Kameri, kuyugan ka sa labing suhito na tong kauban sa mga dapit nga sagad adtuan ini. Ining mong sakop sa yawa.
Batakang pakisusi, Commander. Batakang pakisusi. Kidalang imong susihon ang tanang mga dapit. Nga kanunay suruyan aning demonyo nga misakit sa katawan. O, Commander. Ka Agnes, Commander, magpabiling ka din uban ni Camiri. Ubanan mo si Camiri sa adlaw nga silutan sa kamatayong kining sakop sa yawa. ayos. Biyaan na to sila si Camiri o ka Agnes. Tala mo. Salamat nga makauban ko nimo, Camiri. Ikay basa ka, Agnes. Kanang makabati ko si mong pagbasa palihog. Dilibot ang panahon nga ibuwag ko nimo aning adlaw. Sige, basahon ako ha og paminaw. Teodoro Saison, 45 ang pangidaron. Minyo og daghan ang mga anak sa nagkalain-laing mga babae. Abusado sa iyang pagkatiniente del barrio sud na sa unong katuig. Tinugyanan sa mga private army sa hakog nga asyendero sa Santa. Kutob sa magustuhan nga babae, iyagyod nga ang kunon pinaagi sa pagbuong sa ilang dungog. Usa siya ka rapist og ania ang ubang mga sa ni Teodoro Saison sa katawan. Ang pabor sa atong pag-read, aniya ka nato. Tungod kay atol unya sa adlaw nga ilusad nato ang liti og kilat, duha ka kumpanya sa puwersa sa maong kampo mutunga sa kabukiran. Busa ang mahabilin, usa na lang ka kumpanya. Ania ang mga marka nining mapa sa maong kampo. Palihog, pagatimanan. Nia ang gawas sa entrada sa maong kampo. Gituyo kini nilang hawan ang gawas aron limpyo nila makita kung adunay laing mga tao nga magpundo-pundo dinhi ug humok nilang madiskitaran nga kutob sa magpundo dinhi ilhon nila nga kaaway sa estado. Busa ang pag-raid, gitawag og kinalit kaayo ug dili makalihok kini mga gwardiya sa entrada. Atensyon mga kauban. Ang raid sama sa kilat nga moigo sa mga kaaway nga dili gid sila makalihok. Niining bag-o pa lang, duha ka semana ang nakalabay. Mipatay si Teodoro og inosente. Ug ning bag-o pa sab, mi rape na sad siya og 16 anyos. Ning bag-o gyud, mihagit siya sa mga mapulang manggugubat, human niya madawat ang warning kalihukan. Maisog unta siya. Apan gigamit niya sa pagsakit sa katawan. Ang nagid siya patyon. Unsa pa'y uban niyang mga sa katawan ka, Agnes? Sa dili pa mapadayon sa laing hugna sa laing taktika sa atong pagsum, mamalihog ko ninyo nga inyong i-review ang akong nasulti nga pamaagi og lihok sa maong raid nga gitawag nato og unang liti og kilat. Dayon, isunod nato ang ikaduhang liti og kilat. Palihog, i-review ninyo mga kauban. Kung may pangutana lang palihog. Lahi ang pamaagi ni Karude. Any question? O kawan, giobserbahan ko siya. Gusto ka? Lahi ang iyang pamagi. Military ka kaniadto. Unsay mo ikasulti? Gisagol niya ang estilo sa military kung unsaon ang kinalit-kalit na pag-atake. Kung dili pa siya NPA, usagyod siya ka-opisyal sa mga kaaway pasista nga nag-lecture sa iyang mga sakop. Kaya nahuman naman ninyo ang mga datos ug unsa kining tawana. Ang sunod ni mong buhaton Camiri uban ni ka Agnes, mao ang hilom nga pakisusi bahin ang tawana nga mo'y dangan sa katawan. O, Commander. Doble sentido ang mahitabo. Ang pagsusi sa pagkatao uban sa pagtimaan sa mga dapit kung asa magpirmihan kini Teodoro Saison. Ug ang gimbuhaton pagasugdan karong adlaw. Andam na ba kamo, Camiri? Unang liti og kilat. Targeton sa atong mga snipers ang mga gwardya sa upat ka turi. Dayon ang sama sa kilat nga pagpwisto ug okupahon sa mga armadong partisano kini mga markaha nga niya sa mapa. Kini. Ang atong mga kaaway mao ang mga pasista ug dili ang katawhan. Busa ang atensyon ngadto sa mga pasista ug dili sa katawhan. Isilsil nato kana sa atong hunahuna mga kauban. Unang liti og kilat. Ang ubang mga kaubang armadong partisano dinungan nga pagsud sa entrada. Human makontrolar ang entrada, ablihan ang gate sa kampo. Musod ang duha ka dikarga nga puno sa mga armadong partisano ug dayon musunod ang ikaduhang liti ug kilat sa pagsung nga mao ang pag-okupar sa mga sensitibo kaayo mga dapit sa maong kampo. Akong isugyot ka, Andres. Unsay mo isugyot, Karude? Ang patyon katurgi musukol. Apan katong dili musukol ug nagpakita og kahadlok ug nagpakiluoy dili patyon. Mangutanay ko,
Yanumang dili patyon ang tanan. Wambus patay manggani kitang mapulang manggugubat, ugway pasaylon, gawas kun may makaikyas. Unya, ning himuon nga pagsong, may pasayloon hinon. Hatagi ako konkreto nga rason, pabor sa partido ug sa bag-ong hukbong bayan. Yanong mao kini ang gusto nimong mahitabo, nga mihatag ka man hinuon og pabor sa mga pasistang kaaway. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!